Laing mga hulagway sa COVID-19 patients sa JR Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City nag-viral na sab. Cagayan de Oro City LGU nagita na og paagi nga matabangan ang ospital. Ani ang report. Nag-viral pag-usab sa social media ang sitwasyon sa mga COVID-19 patients sa JR Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City. Tataw ang kalisod nga nasinati sa mga pasyente kinsa ana na sa gawas sa building sa ospital. Aduna pay usa ka lolo nga naghigda na sa karton sa salog. Makita sab ang ubang pasyente nga adunay mga oxygen tank sa ilang tapad. Among mga pasyente nahimutang na lamang karon sa makeshift area sulod sa compound sa ospital tungod puno na ang mong ospital. Gipasabot sa Cagayan de Oro City LGU nga gihimo kini aron malikay nga makontamina sa COVID-19 ang ubang pasyente sulod sa building sa ospital. Yes, makeshift siya, pero kuan lugar sad, no? Ingon ta magkakaatiman man sad ang mga pasyente diha, no? And then of course naningkamot ta mo biya nang nag-decide ta as early as May nga we will have to provide for a COVID ward sa JR Borja. Pasalig sa mayor nga ginapaspasan na ang construction sa dugang COVID-19 ward sa ospital. Samtang sa Northern Mindanao Medical Center, palisuray na sab ang COVID-19 response sa ospital. Ilabi pa, nga gawas sa nagkataas ang ihap sa mga pasyenteng ma-admit, nagkagamay sab ang ilahang mga staff tungod na takbuyan sa sakit. Sukad August 1, anana kuno sa 59 ka mga NMMC personnel ang natakdan sa COVID-19. Busa ginalantaw na karon sa DOH ang augmentation sa mga personahe ngadto sa mong ospital. So that once we increase the beds, no, it's not enough na we just increase atong bed, but sa atong mga staff, no, especially karon na muni ang na-experience namon na pinakadaghan gyud na natakdan gyud sa amuha na at one given time. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.